Hi mga kapatid, kumusta? Welcome sa atong pamalandong karon. Dunay usa ka istorya sa usa ka banggiitan nga doktor din daghan kayo ni siyang mga pasyente nga kapatabang sa iya tungod kay dili basta-basta ang iyang abilidad. Pero usa ka adlaw ana nag-decide siya nga magbakasyon ng usa. So nagsakay sa usa ka train ug sa dihang nagdagan kining maong train wala daw maigsoon na disgrasya ang ilang gisakyan nga train. Ug sa maong pagkadisgrasya, daghang mga pasayro ang namatay, daghan usab ang nasamdan. Ug blessed kining maong doktor because wala siya mamatay sa maong aksidente. So yang gihimo, iyang gitabangan katong mga tawo nga tan-aw niya nga pwede pa masalbar ang kinabuhi. No, daghang kay siyang natabangan nga mga tao, pero while nagtabang siya, nakahuna-huna siya, nakadumdum siya ang sa iyang clinic, because ang iyang clinic igsoon dunay siya mga instruments, dunay siya mga machine or mga aparatos nga high-tech nga mga aparatos nga nakaingon siya nga, if I have my instruments, mas daghan pa kog tao nga akong masalbar or masave nako ning maong trahedya. My dear brothers and sisters in Christ, ako ning gisaysay nganing mubo nga istorya because ang atong gospel karong adlaw gikan sa Mateo kapitulo 1 bersikulo 18 ngadto sa 25. Then gisaysay niini no ang kanang sitwasyon ni Maria o Jose nga diin nahibaw-an na ni Jose nga si Maria nagsabak nga dili siya mao ang amahan, busa naglaraw siya sa pakigbulag ni Maria sa tago. Mga igsoon, ang pagtubag sa tawag sa Ginoo dili gayud basta-basta. Yes, tinuod ang Ginoo mo'y nagtawag kang Maria, pero dinhi ni maong gospel gipakita nga kung mutubag da ita sa tawag sa Ginoo, wala magpasabot nga hayahay na ang dagan tungod kay nakasubay ta sa plano sa Ginoo. Kini nagpakita nga doon nagyapoy kalisdanan. Nagpakita nga doon nagyapoy mga panghitabo nga dili pabor sa atong side. Pero ang atong gospel karon igsuon higala kapamalandong nagpakita usab na kung musiyes ka sa tubag sa Ginoo, i-equip ka sa Ginoo sa tanan nimong gikinahanglan. Kung atong tan-awon ang gospel karon sa dihang si Jose nagplano sa pakigbulag kang Maria katungod kay nagsabak man kini nga dili siya mao ang amahan, maigsoon diha dayon ang Ginoo may padala sa usa ka anghel nagpadalag mensahe ngadto si Jose kang Jose nga dili para dili mahinayon ang iyang plano. My dear brothers and sisters in Christ, kung sa imong kinabuhi karon igsoon, dunay mga butang nga gustong ipabuhat sa Ginoo sa imuha, dunay mga challenge nga niabot sa imong kinabuhi nga gusto sa Ginoo nga imong atubangon. Higala igsoon ko, ayaw kahadlok. Be brave tungod kay ang Ginoo dapig nimo. Ang Ginoo dili kanya dadon sa usa ka sitwasyon ug unya iya kang pasagdan. Kundili iyang i-provide ang tanan nimong gikinahanglan. Yes, wala siya nag-promise nga kung musunod ta niya wala na'y kalisdanan. Ang kalisdanan naa part na sa atong kinabuhi. Ang trials part na sa kinabuhi para mo growta, pero ang Ginoo maayo kaayo kay dili siya magpasagad, dili og wala siya malimot nimo. Igsoon sa imong kinabuhi karon. Be part of this mission, be part of God's plan nga sa tanan nga nahitabo sa imong kinabuhi kung kini plano sa Ginoo. I hope and pray na kabahin unta ka sa plano sa Ginoo, mahimo unta tang instrumento sa plano sa Ginoo aron sa ningon ni ana igsoon atong mapuy-an ang kinabuhi nga gusto sa Ginoo nga atong puy-an. Sama kang Maria, sama kang Jose. Dili sayon, dili lalim ang misyon nga gipabuhat sa Ginoo sa ila. Apan sa ngalan
nginitubag siya nga mahimong instrumento kabahin sa atong kaluwasan. Wala nagpasagad, wala malimot, o wala sila piyai o pasagdi sa Ginoo. Higala, tubaga, dawata ang challenge, ang plano sa Ginoo. Dawata nga ikaw dili lang magpakisayod, kundi mulambigit, no? Mulambigit sa plano sa Ginoo aron sa ingon niana diha sa imong kinabuhi igsoon, mapuy-an nimo ang mga plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Hi, ako diay si Alex Lim, o salamat kayo sa pagsunod ning maong video. Kung na-bless kay igsoon, paki-like, paki-share sa uban. Ingom na usab, kung wala pa ka nakasubscribe sa akong YouTube channel, paki-subscribe, brothers and sisters in Christ, ug ayaw kalimot pag-click sa notification bell, ug you can follow me on Facebook, Brother Alex Lim, or also in Twitter and Instagram. Mahitaa lang diha ang Brother Alex Lim. Ikson, see you in my next video. God bless you.